kadto lang mo dawat sa gingharian sa Dios. Pero kanang magapatalinghob nga dili mo dawat, dili na makasulod dito. Munang dili nato kana sila hagdon. Kay dili mayo ihungit kanang nilugaw ng tao nga dili mo kaon. Kunang kanang gingharian sa Dios dili may kana ihungit sa mga tao nga dili mo tuo. Kay nagaingon man ang kasulatan, daghan unya ang mga but gikan sa sidlakan o sa kasadpan nga manglingkod tambong sa kananan uban ni Abraham ni Isaac ug ni Jacob diha sa gingharian sa Dios. Apan ang mga anak sa gingharian pag-abugon ngadto sa katapusan kangit-ngit sa guwa. Dito ang pangagot sa ilang mga ngipon. Anak na sa gingharian. Kung magaingon ako kaninyo ang gingharian sa Dios niya sa Pilipinas, Filipino na kanang tawhana, anak sa Pilipinas. Apan kay dili man musabot. Mura may buhat yung hubog-hubog. Sugal. Munang dili sila makasulod sa gingharian sa Dios. Dili nato ihungit kani sa mga tao nga dili natuo. Munang wala ko magdani kaninyo. Ako lang gipangita ang tinuod nga mga partiker sa drama sa kinabuhi. Kay ang kalibutan drama kani. Nagdrama ang Dios.